Mga igsuon, mayong gabi katong tanan. Ano sab kita karon sa atong online live sa atong topic, the 12 steps to holiness and salvation, chastity, part 5. So ato ning sugdan sa pag-ampo. Then with the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and thou shalt renew the face of the earth. Amen. Let us pray. O God, who taught the hearts of the faithful by the light of the Holy Spirit, grant that by the gift of same Spirit, we be always truly wise, and ever rejoice in His consolation. Through Christ our Lord. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Again, mayong gabi katong tanan. Sa tanan mga Don Rosarians, Marian Devotees, sa tanang viewers karon, labi na sa mga masakiton nga diin karon nga uban kanato. O mga igsuon atong ipadayon atong topic sa chastity, part 5. According to St. John the Baptist, miingon siya, busa mga Kristiyano, kinahanglan ipadanag ang mainiton nga kahayag. Sa atong sulod, kinahanglan nga magsiga diha sa balaang gugma. Ug diha usab sa gawas, ipadanag pinaagi sa Kristohanong kaligdong ug kamapainobsanon. So mga igsuon ko, sa sulod o sa gawas, kinahanglan ang atong kahayag mudanag kini. Nganuman, aron mapaambit nato ang pulong sa Ginoo nga naghatag og kinabuhi nga sila ma-convert usab nga mahibalik diha sa Ginoo. Mga igsuon, atong mabasa sa balaang kasulatan, John chapter 5 verse 35. Si Juan sama sa suga nga nagsiga ug nagdanag ug ikalipay niya ang pagpahimlos sa makadiyot sa iyang kahayag. Ug miingon si San Pablo ngadto sa iyang mga disipulo, kinahanglan atong bansayon ang atong pagpuyo sa atong tagsa ka kinabuhi. Ang pagpadanag sa atong balang gugma ngadto sa uban. Sa mga igsuon ko, kinahanglan gayud ay nga kining atong gugma ato gayud ipadanag sa atong isikataw sa atong kaigsuonan, ilabi nang wala pa makaila sa Ginoo. So gibuhat kita sa salamin o panig-ingnan ngadto sa kalibutan ug ngadto sa mga anghel ug ngadto sa mga katawhan. 1 Corinthians chapter 4 verse 9, ang pulong sa Ginoo nagaingon, sa akong hunahuna mauna ang Dios nga nagbutang kanamo mga apostolik o sa labing ubos nga dapit. Tama kami sa mga tao nga gihukman nga patyon at tubangan sa katawhan. Usa ka talan-awon alang sa tanang anghel ug sa tanang tawo. Mga igsuon, atong pamalandungan nga sa atong hunahuna usab, no? Ilabi na sa mga kinaiyahan ug batasan nga ang Ginoo muhukom gayud sa matag usa kanato. So sa atong pagkatawhanon, ato kining isurrender nga to sa Ginoo. Aron pinaagi niini mga igsuon nga kini putlion kini sa Ginoo, limpyuhan kini sa Dios atong kasing-kasing ug hunahuna nga naa sa mga tawhanong panghuna-huna.
Ipahibalo ang imong kaligdong ug ang pagkamainupsanon ngadto sa tanang katawhan. So anaa kitay pagpaubos. Filipos chapter 4 verse 5, ipakita sa tanan ang malumong kinaiya kay hapit na mo balik ang Ginoo. So ang kinaiyahan o batasan nga unsa man kita nga atong mga kahuyangan, mga kinaiya, nga supak sa kabubuton sa Ginoo, nga wala kahimot sa Ginoo, ato ning isurrender ngadto sa Ginoo. No? So, ang malumo ang kasing-kasing, ang kinaiyahan, mga kinaiya, nga diin kahimutan sa Ginoo, nga din mao kini atong huptan, nga naman, matud pa sa pulong sa Dios, hapit na mubalik ang Ginoo. Filipos chapter 4 verse 6, ang pulong sa Ginoo gaingon, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayuan sa Dios ang inyong gikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong mga pag-ampo. Excuse me. So mga igsuon, dili di ita angay mabalaka sa bisan unsa. Ang ato lamang natong iampo sa Ginoo, atong pangayon sa Dios. Unsa man atong gikinahanglan, ug kanunay kitang magpasalamat sa tanan, kay kining tanan gikan sa Dios. Ato ning pamalandungan, igsuon ko ang uban karon na daghang mga grasya, no? Physical and spiritual, pat nakalimot pasalamat sa Ginoo. Atong pasalamatan ang Dios. Kay siya ang nagbuhat kanato ug siya ang tag-iya sa tanan. Usa ni nakaadlaw, i-invite ni Saint Francis of Assisi ang usa ka brother sa pagkuyog, no, aron sa pagsangyaw sa mayong balita. Samtang sila lang lakaw, no, iya gayong giampingan ang iyang mga mata sa kaligdong diha sa pagpaubos. Sa paghuman nila og panglakaw, miulit sila sa balay. Ug nangutana ang usa ka brother. Ingon siya, "Kanus man ka magwali?" "Francisco." Pangutana ni St. Francis. Matud pang St. Francis, "Human na ako og wali." Mitubag St. Francis, "Human na ako og wali. Ako lang gisangyaw ang maayong balita." Ang atong pagwali karon mao ang pagpugong sa atong mga mata. Pinaagi sa paghatag og panig-ingnan kanilang tanan nga atong nahimamat. So, mga igsuon ko, samtang sila nilakaw, ug sa mga tao nga ilang nahimamat, ilang gipugngan ang ilang mga mata para di sila makasala. Apan si Saint Ambrose, miingon siya, no, ang usa ka santos, miingon siya that the recollection of virtuous people is the worldly-minded and excellent admonition. So what a beautiful it is that the mere appearance does good to others. Sabi ni Sayo pa, miingon si Saint Ambrose, miingon siya, nga ang paghinumdum sa maayong tao, makakalibutanon, maayo kaayo og hamili og bililhon. Unsa kanindot nga mapuslanon ang ibuhat ngadto sa uban. Igsuon ko nga dunay recollection usab sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Nga unta kining atong gibuhat mapuslanon kini atubangan sa Dios. Nga unta malipay ang Ginoo sa atong gibuhat. Ug atong pamalandungan ang mayong tao dinhi sa kalibutan nga siya hamili ug bilihon siya in the eyes of God. So ang tao nga nagbuhat ug maayo, dako siya bili atubangan sa Dios, siya mapuslanon. No? Kung ang tao magbuhat og maayo ngadto sa iyang isikataw, diha siya ug dako siya nga bili ug bililhon siya atubangan sa Dios. According to Saint Gregory, miingon siya
nga si Saint Ephraim nga usa ka santos kanunay siyang magpamalandong sa iyang pagdebosyon diha sa Ginoo o sa paghalad sa iyang kaugalingon diha sa Ginoo. Nya walay usa nga moduol kaniya nga walay pagbati sa hingpit. So ang tao di ay nga naa kanunay sa pagpamalandong nga anak kanay naghalad sa iyang kinabuhi ngadto sa Ginoo. Little by little, no, hinay-hinay, mahimo gayud siya hingpit. Ug ang mga tao mo magnet diha kaniya ng mga pagbati mahingpit usab. Unsa ka nindot, no? Nga di si Censorius nagsulti kanato ngadto sa mga kaparian ug sa mga martyrs sila ni Lucian na pinaagi siyang kamapainubsanon ug sa iyang pagpamalandong kanunay. Daghang mga pagano nga na-convert o nahibalik ngadto sa tinuod nga pagtuo. Tungod sa ilang makanunayon nga pagpamalandong. So mga igsuon, nga unta usab kita, aduna kita'y pagpamalandong kanunay. Itong tag sa kakinabuhi. Kung wala tay pagpamalandong, igsuon ko, mahitabo nga mawala ang direksyon sa atong kinabuhi. Ato ning pamalandungan. Ang usa ka emperor, si Maximian nakadungog niini ug nahadlok siya tingali nga mahibalik siya sa pagka-Kristiyano o ma-convert siya sa pag-Kristiyano nga wala siya tinguha sa pagtan-aw. Mga igsuon, daghan karon atong kaigsuonan nga dili gusto mamati sa pulong sa Ginoo kay mahadlok kay tingali na sila mabag-o ug tingali sila mobalik ngadto sa Ginoo. Kay sayon kita nga ang pulong sa Ginoo tama kini sa sunda nga duhay suwab nga diin mo kulikot kini sa kinailadman sa kasing-kasing nga diin mo kini mohatag kabag-uhan sa kinabuhi sa tao. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo kinabuhi kini. Malagi kinahanglan usab kanato nga natay kanunay pagpamati sa pulong sa Dios. Ang atong hingpit nga modelo o pagpractice, pagbansay sa pagpugong sa atong mga mata, walay lain kundili ang atong Ginoong Hesukristo. So siya ang ehemplo nga diin gibansay ni Kristo, no? Ang iyang mga mata ug ang mga senses nga unta usab mahisama kita kaniya. Ang tagsulat nagsulti sa mga ebanghelista nga gipadayag kini ug nagmatuod nga adunay panahon nga ipataas ni Kristo ang iyang mga mata ug nagtudlo siya nila nga dili sila mahulog sa pagpakasala pinaagi sa mga mata. Ang isuon, patuling pamalandungan, nga usab kita, sometimes, makasala kita sa itong mga mata, kadali ra kita ka-judge o kahukum diha sa itong isikataw pinaagi sa pagtanaw. Sa itong mga mata, nga unta, na imortify kini nato, doon na kita mortification. No ato usab kining pamalandungan. Busa ang mga apostolis kung sulat sila ngadto sa ilang mga disipulo kung nagpahinumdum kanila nga kinahanglan magdaig sila kanunay sa kamaayo sa Ginoo. Ug usab mga igsuon sa matag adlaw nga tanan ug bisan asa man kita kinahanglan aduna kitay pagdaig sa Ginoo. Maglakaw ta, magsakay og jeep, doon natin mga sa opisina, sa trabaho. Lord, daygon ikaw Ginoo, himayaon ikaw Ginoo, salamat Ginoo. Ingon ana, kanunay, magdaig, ang mga apostolis. Mga igsuon ko, ato sa pamalandungan, nga unta kita, dili kita mahulog sa pagpakasala. Pinaagi sa atong mga mata, nga aduna kita'y pagpugong. Ato usab kining imortify. Atong pugngan.
kita usab isip sumusunod ni Kristo mga disipulo kinahanglan na ata sa makanunayon nga pagpasalamat sa Ginoo. Basta kung giingon sa unahan nga bisan asa kita maglakaw man sa dalan, opisina, magsakay jeep, ug bisan asa ana kanunay ang pagpasalamat. Sometimes makalimot ta mga igsuon ko nga ana ang mga problema, ana ang kahingawa, hadlok, kabalaka, walang mahikalimot kita sa Ginoo. So ang pagtubag di ay sa atong mga pag-ampo, ang atong mga panginahanglan, nga kinahanglan mga igsuon, kanunay ta nga magdaig sa Ginoo, kanunay magpasalamat sa Ginoo. Ingon nga siya nagbuhat o naghatag sa tanan nga ania kanato. Ngano man kay siya maluluyon nga Ginoo, kay siya manghihatagon nga Ginoo, ug siya malumo. Mingon si San Pablo, hangyoon ko kamo nga kinahanglan nga magmaaghop ug mamaluluyon kamo, ingon nga si Kristo malumo ug maluluyon. So si San Pablo naghangyo sa iyang mga disipulo nga usab kita ato ni ipamalano sa itong kaugalingon nga kita sumusunod ni Kristo mga disipulo. Kaunta usab kita maluluyon, magmaaghop, ug maghihatagon nga si Kristo nga diin iyang kaluoy, iyang kaaghop, iyang gugma, igsuon hangtod karon nagpadayon. Wa gayud siya mulunga sa paghatag, umuhunong, wala siya muhunong sa paghatag siyang gugma, siyang kaluoy sa mga katawhan. Atong yampo sa Ginoo mga igsuon, nga unta makasundog kita kang Kristo, siyang pagkamaluluyon. Og ang kaluoy sa Dios diha sa tao, wala gayoy katapusan. Makadaghan kita nakasala sa Ginoo, apan wala siya muhunong. Diha siyang paghatag og pasaylo kanato. Ug bisan nagani siya nagdupa sa krus, igsuon ko gilansang siya sa krus, apan sa iyang hunahuna ug sa iyang kasing-kasing. Diha sa Ginoo, ang tao gihapon ang iyang kita gihapon ang iyang hunahuna. Nga diin, mituaw siya, ngadto siyang amahan, nga nagaingon, amahan, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Mao kana ang kaluoy ni Kristo, ang gugma ni Kristo, nga iyang gihatag diha sa tao. Iya kining gihatag kanato diha sa paghimugso hangtod karon, anaa ang Ginoo kanunay. Nakakita siya kanato, nakabasas tong kasing-kasing na hibalo sa tanan, ug nakaibalo siya kung kinsa kita. Una, igsoon ko nga atong entrust ang tanan ngadto sa Ginoo. Kay walay Ginoo sa atong kinabuhi. We can do nothing, wala gayud kitay mahimo. Ug mao kini ang gugma ug kaluoy sa Ginoo nga iyang gihatag sa tawo. Apan pangutana, unsa may gibalo sa tawo diha sa Ginoo? Ang gibalo sa tawo diha sa Ginoo, igsuon ko, walay lain kundili ang pagpakasal. Bisan sa atong panahon karon, unsa may cause aning pandemic, unsa may cause aning katalagman, bisan sa itong mga readings diha sa gospel sa ebanghelyo, sa mga tao sa unang panahon, sa panahon ni Noah, kayang gihugasan ang kalibutan tungod sa sala, nga diyang gipaulan og kalayo ang Sodoma o Gomora tungod sa sala. Mao ni gibalo sa tao. We have to reflect to each and every one of us ato ning pamalandungan sa matag usa kanato mga igsuon ko. Atong pamalandungan sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Atong paningkamutan nga unta ato kining ma-overcome, atong mabuntog kining atong mga kahuyangan. Atong yampo sa Ginoo
Kay kitang tanan doon na gayoy kahuyangan. Doon na tayo mga weaknesses. Nga unta kini ma-overcome. Dili ta ka-overcome ni ini. Kung ang Ginoo dili mo tabang ka nato. Kung musang kita ni Mama Mary, kay walay laing makatabang ka nato, kung dili si Mama Mary lamang pagbuntog sa atong mga kahuyangan. Si Saint Cyprian, miingon, when speaking of virgins who consecrate themselves to the love of their heavenly spouse, they are the noble portion of the church. Matud pa ni Saint Cyprian. Sa Binisaya pa, kung magsulti sa mga ulay o berhin nga kinsa naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Ginoo, kung naghalad sila lang gugma, no? Ngadto sa ilang langitnon nga esposo, sila ang hamili o bililong bahin sa simbahan. So kana diyang mga putli, mga igsuon ko, no? Nga mga ulay nga di nilang gihalad ang ilang kinabuhi, no? Ngadto sa gugma silang langitnon nga esposo, o ngadto sa gugma sa langitnon nga mahal. Sa mata sa Dios, in the eyes of God, sila pwede akong bili, hamili, diha sa simbahan, pagbahin diha diha sa simbahan, no? Ato ning pamalandongan nga unta nga mahimo usab kita nga hamili ug bililhon diha sa simbahan, no? Nga katawhan ug diha sa pag-alagad sa Ginoo nga kinahanglan nga kita makanunayon nga dili kita muhunong. Si Saint Ephraim, sila si Saint Ambrose, sila si Saint Chrysostom, nagsulat sila og usa ka libro may tungod sa pagdayeg sa kaputli. Una sa tanan, ang putling kalag ilabi na sa mata sa Dios bililhon. Sila ang mga anghel sa Ginoo nga tuas sa langit. So kana di ang kalag nga putli in the eyes of God, dako kayo na, no, bili, hamili kayo in the eyes of God. Tama sa mga anghel nga atuas sa langit. We read in the Bible, Matthew chapter 22, verse 30. Matthew kapitulo 22, versikulo 30. Kaya kung banhaw na ang mga patay, may sama sila sa mga anghel sa langit. Og dili la magminyuay ang mga lalaki o babayi. Apan mga igsuon, nahinumdum ba mo nga dihay usa ka tao nga nungutana, no? Nga matud pa niya nga may 7 ka magsuong lalaki, no? Ang kamagulangan naminyo ug namatay walay anak. If you read in the Bible, no, you read Luke chapter 20 verse 29 to 36. Lucas kapitulo 20 versikulo 29 ngadto sa 36. May 7 ka magsuong lalaki ang kamagulangan naminyo ug namatay ug walay anak. Unya, ang ikaduhang igsuon nangasawa sa byuda. Ingon man ang ikatulo, hangtod ang 7 ka magsuon nga kapangasawa sa babae. Ug nangamatay silang tanan nga walay anak. Sa katapusan, ang babae mao'y namatay. Karon sa adlaw nga banhaon na ang mga patay. Kinsa man siyang asawa. Nga silang tanan nakapangasawa man kaniya. Apan si Jesus mitubag kanila. Mitubag. Matod pa ni Kristo, ang lalaki o ang babayi nining panahona nagminyuay. Apan ang mga lalaki o mga babayi nga angay banhaon o magkinabuhi sa umaabot nga panahon, dili na magminyuay. Sama sila sa mga anghel nga dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios, kay gibanhaw man sila. Ito pa mga isuon ko dito sa langit, walay minyuay. Nyara ni sa kalibutan. Mawitaw diha sa parabol o sambingay na nagaingon nga ang nagtukod og balay, murag ba sila magtukod og balay.
no? Ang namalit mo lagwa no malit. Ang nagminyo kapag sila magminyo. Ngano man kaigsuon ko kita dinhi sa kalibutan nga nagpuyo. Temporaryo lamang ug lumalabay lamang kang tinuod nato nga puloy-anan palalain kun dili mao ang langit nga ikaduha kinabuhi ang tinuod nga kinabuhi ngadto sa langit wala nay minyuay, no? So ang putli nga kalag nga kinsa naghalad sa ilang kaugalingon mahimo siyang pinili nga esposa sa gugma ni Kristo. So pinili kanin ang putli nga kalag, no? Siya mahimong kakugbili, no? O pinili siya sa Dios. Sa diha nga nagsulat si San Pablo ngadto sa iyang mga disipulo, wala siya magduha-duha mga igsuon sa pag-ingon. Ana ako'y esposo. Ikaw, ikaw, way lain. Ang gimen, ikaw, si Kristo. Ang esposo ni San Pablo, si Kristo. Diya sa sambingay, sa kaputli sa birhen, o birhen, ang atong Ginoo ipakita nga siya mao ang pamanhunon. So, sa Ebanghelyo na, mga igsoon ko, siya ang bridegroom. No? Pinaagis pagka matinud-anon diha sa tanan, atong manunubos, gitawag siya og agalon. No? Pamaster, gitawag siya og magbalantay. Gitawag siya og magtutudlo. O Ginoo, amahan. Pinaagi sa kaputli siyang kalag. Og siya nagtinguha nga siya pagatawgon og esposa o esposo. Sa Balaang Kasulatan, mabasa nato Oseas chapter 2 verse 20. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo, pangasawon ko ikaw og dili yun tuiban og makaila ikaw sa Ginoo. So, ang bridegroom nato mao ang Ginoo. So, ato aron siya sa langit. Naghulat siya. Ug usab siya mo balik aron paghukom kanatong tanan. Ug sa makausab mga igsuon, ang balaang inahalag padayag ngadto sa putling kalag. No? Kabisan kadtong naghalad sa ang kinabuhi ngadto kang Hesukristo, ngadto sa atong Ginoo, labaw sa tanan, kinahanglan ang mga bertud, no? Ang gugma ug ang balaang kaputli para kini sa kaugalingon ug mahimo nila nga maparihas, no? Nga parihas ngadto silang langitong esposo. Nga unta, no? Kini mandatory kini nga labaw sa tanan kinahanglan. So kining atong bertud, kining atong gugma ug ang balaang kaputli, no? Sa atong kaugalingon nga maparihas kini ngadto sa langitong esposo. Kinsa may langitong esposo walay lain kun dili si Kristo. Ang malamon nga tawo sa kalibutan, mga igsuon, kinsa nga nagtinguha sa paghalad, no? Yang kaugalingon ngadto sa pagsulod sa kaminyoon nga siya mabinantayon. So doon na siya pagbantay. O mangita siya og kinsa ang pinakaangayan o pinakamaayo nga himuon niyang o kabahin sa ang kinabuhi o kapartner sa iyang kinabuhi. And those who enter the religious life, no? Kinsa katong musulod sa makidiyos nung kinabuhi o esposa siya ni Kristo, pinaagi sa iyang panaad o siyang pagpanumpa. Busa, ipunting ang atong kinabuhi ngadto sa balaang pamanhunon. Kinsa man atong balaang pamanhunon? Palay kunili ang atong Ginoo. Nga kinsa siya putli maluluyon og mahigugmaon.
Actually, ang kaluoy sa Ginoo, ang gugma sa Dios, gugma sa Ginoo, no? Siya hangtod karon. Ako nag-ingon sa unahan, nga wala gyud siya muhunong. Wala mulunga. Iyang pagkamaluluyon, iyang kamahigugmaon, tanan. Nagpadayon sa paghatag. Diha, iyang mga binuhat nga iyang gihigugma, walay lain kundili kita. Mga igsuon sa usa ka pulong, siya maayo ug hingpit. Hingpit ang Ginoo, perfect ang Ginoo. Maluluyon siya. May galaon siya. O wala na'y maka-compare o wala na'y lain na makatandi siyang kamanggihatagon sa iyang katakom. Sumao kini ang Ginoo. Si St. Clare Montefiore miingon nga akong gipakabili ang akong kaputli sa tibuok kong kinabuhi. Kay mao kini nga akong bahandi nga akong nahuptan. So igsuon, kining kaputli nga gikinahanglan kini sa matag usa ka nato. Gikinahanglan kini sa atong kinabuhi. Nga unta ato ning mahuptan sa matag usa ka nato. Apan ato lang kining mahuptan igsuon nga diin kita magpatabang sa Ginoo. Atong iampo sa Ginoo. Nga Lord, tagae ko og grasya. Ang grasya sa kaputli sa akong kasing-kasing sa akong hunahuna. Aron ako mahimong angayan og takos diha kanimo. According to St. Tudor, ingon siya, a virgin who gives herself to the Lord is freed from useless care. Sabi ni saya pa, ang putli, namatod pa ni Tudor, ang putli o birhen, kinsa nga mihatag siyang kaugalingon, ngadto sa Ginoo, ana ay kagawasan, gikan nga wala siya magkinahanglan sa pag-atiman. Mga isuon, ato ning sabton, nga matag-usa nato doon natin kagawasan. Apan, ang putli nga tao, nga din mihalad siyang kaugalingon, ngadto sa Ginoo, mga igsuon, wala na siya magkinahanglang pag-atiman. Yun naman, kayang i-entrust ang tanan, iyang gisalig ang tanan ngadto sa Ginoo. Wala sila ing mahimo kundili maong pagsalig diha sa Ginoo. Ug ang tanan iya gayon gisalig ngadto sa Dios, iyang gihatag ang tanan. Mo nga ni miingon si St. Ambrose, usa ka santos, miingon siya, no? Nga you'd be happy indeed in being freed from worldly cares and anxieties and in occupying herself fully with God, but the peace and happiness she enjoys here on earth is but here on earth, but a foretaste of the great happiness and glory that await in heaven. Sabi ni saya pa, bingon si St. Ambrose, naaba siya gipaabot nga ganti, malipay siya sa katapusan, ug anaa siya sa kagawasan. Gikan sa kalibutanon nga sa pag-atiman, ug ang kahadlok, ang kabalaka, ang kahingawa, ug sa pagkupot sa iyang kaugalingon, diha lamang sa Ginoo. Isuon ko, itong pagkatawhanon, anatay kabalaka. Itong pagkatawhanon, anatay kahadlok. No, kahadlok, mga kahingawa. Apan, igsuon, ato ning ihalad sa Ginoo. Atong itugyan sa Ginoo lamang. Kay wala nay lain nga makahatag kanato kahupayan sila binasa tong kadlok kahingawag kabalaka kundili ang Ginoo lamang. Apan ang kalinaw ug kalipay iyang matagamtam dinhis kalibutan
apan mga igsuon dili kini makakumparar o dili kini makatandi sa dakong kalipay ug himaya nga naghulat kanato didto sa langit. Mga igsuon, eteng sa atong topic sa chastity and hitataman kay atong ipadayon ang atong katikism sa healing. O mga igsuon, atong gihisgutan last week, no, ang sala batok sa moralidad o sakramento. No? Humanata sa sala batok sa gugma. So katong naputol ang pag-view ninyo, balikan lang tuog view, no? Scan lang to ato mga topic nga previous weeks, no? O last month. Kaya naara na sa YouTube, ana sa Facebook. So ano nakita karon sa sala batok sa moralidad o sa sakramento. Mga igsuon, so katikism ni may tungod sa healing. So mga igsuon, ang sala batok sa moralidad o sa sakramentos, naglangkob kini, no gilangkuban. So, 7 kini kabuo. So, na may ballpen o notebook, lista ninyo, no? Una, pakighilawas ng ulitaw ug daga. So, diha sa balaang kasulatan, no, sexual intercourse outside of the church. Nang walay kasal is mortal sin. Ikaduha, kining live-in o puyo-puyo. Walay kasal, mortal sin. Ikatulo, adultery o panapaw. Ikaapat, pagpugong sa pagpanganak. Ikalima, abortion. O ikaunom, apostasy. No? Apostasy, pagbalhin sa laing relihiyon. So ato ning tagsa-tagsaon aron ato ning masabtan. I think ato nang hisgutan last week ang pakighilawas, no? O ang katong pagpuyo-puyo, katong walay kasal, no? So ato na nang hisgutan, murag nahisgutan na pod nato kining adultery, pagpanapaw. So murag ato ning i-recap sa makadiyot kining adultery, ang pagpanapaw. Kay daghan karon labi na sa atong panahon kining gitawag og adultery. So mortal sin kini. Mayngon tag mortal sin, dako nga sala. With consent, with knowledge. Nga naghibalo kita apan ato kining gibuhat. So daghan sa tong panahon karon, no? Nga ang sala sa pagpanapaw, no? Miserable kini igsuon ko. Usa kini kasalaod din ang kalagot sa Dios naghingapin. Kung nakasala ka sa pagpanapaw, no? Ikumpisal dayon kini sa walay langan aron dili kini makababag sa imong kaayuhan. Kung nagsige pa ikaw niini, biya igayud kini sa wala nay pagpalit. So atong gisulti na, no? Sa unahan nga o sa previous week, kung inyong nahinumduman nga ang simbahan nagsulti ka na to, bisan sa affirmation na to, ako na ning gisgutan mga igsuon ko nga ang kining pagpanapaw kanang babayi, no, lalaki nga minyo. Sampol, ang lalaki mibulag sa iyang asawa ug nagikigminyo siya og lain nga babayi. Ug katong babayi nakapanapaw, nakasala siya. Doon sa mga sala nga iyang na commit, buhat igsoon ko mortal sin, dako nga sala. Unya ang lalaki nakakumit po sa sala mortal sin, adultery. Yan naman kay buhi pa man ang iyang asawa.
nga kinasal sila diha sa simbahan nga Katoliko. Mga igsoon, ato ning pamalandungan. Ang simbahan nagtudlo kanato kung sa sitwasyon kung ania kita niini. Duha ra gyud, no? Kaopsyon gihatag ang simbahan niini. Kung ikaw nakasalamag adultery, matud pa sa pagtulon-an sa tong simbahan sa katekism, nga kinahanglan imo gayud nga biyaan. Apan dili ka kabiya niini, pwede ka magpadayon, no? Pagtipon, pagpuyo aning bayhana, apan walay hilabtanay. So ato lang pamalandungan nga igsoon ko ang mga tentasyon. Kung di ta kapugong, sumadala ka. That's why mo ning gihatag sa simbahan. Una, imong biyaan. Ikaduha, magpadayon pagpuyo. Apan magpuyo isip usa ka magsuon. Kung managsuon, walay hilabtanay. Ang pakigilawas sa usa ka bana ngadto sa dili niya asawa, panghilawas sa usa ka asawa ngadto sa dili niya bana, nagkahulugan usab kini nga walay makigpuyo kang bisan kinsa nga lalaki o babayi nga usa ka minyo. Kung ugaling simbakuman nakabuhat kanini maigsoon, aya gayud paglangan, ikumpisal dayon kini sa pari. Duol bisan kinsa nga obispo, pagpatambag unsay sarang buhaton nga sakripisyo aron walay makababag sa grasya sa atong kaayuhan o sa imong kaayuhan. Tumao kini ang adultery. Ikumpisal dayon. Kaya kung dili ni makumpisal mga igsuon ko, kung kasagaran mo kini makakus, no? Sa balatian, sala kini. Kay ang balatian nagikan kana sa kalag. O magdepende kini. No? So pagpugong pagpanganak, igsuon, kalabang pagpugong nga dili ta gusto manganak. Ito nga ba tayo ikapakaon, tayo ikapaeskwela, tayo ikapaedukar, o daghan pang rason. So naglumili tas pagpanganak, pinaagi sa paggamit ng mga drugas, no, daghan kaayo na mga contraceptives. No? So, igsoon ko nakasala kita, daghan mga contraceptives. So, gi-introduce karon, no? Sabi na sa itong health centers ng gobyerno, pagpugong sa pagpanganak. So, nagitawag og IUD, kondom, vasectomy, withdrawal, ligation, no? Ang uban hiluton, ang uban aksyon, aron ang binhi na pugas sa pugsanan sa bakan sa usa ka asawa mamatay aron dili mabuhi nimo makaturok. Kung ugaling makabuhat tani ini igsuon uban na o asawa kay dako man kini nga sala atubangan sa Dios ug ato ning tulubagon. Mga igsuon ikumpisal dayon nga diin nga kita nagpatay og usa ka inosente nga tawo. No? Kay once, no, bisan pa nag one week, 1 month, tawo naman yun na siya. So, dako kay ni og sala. Muna akong gisulti nyo last week katong na ang silingan nga magsige lang siya pa-abort nga sige siya take og contraceptives nya kay kausa nga wala ang gyud kabubuton gis kinong mataw ang bata. Nataw niya iya pong himuon ang abortion. Nya namatay lagod siya gustoon sa pag-abort. Apan wag yun mahimutang ang iyang kalag. Balik kanunay. Kung ano na usay contraceptives no nga palaygit. Laygiton. Mga isuon dako kini nga sala atubangan sa Ginoo. Talabang kitay magbuot sa tong kaugalingon. Kung maingon ta nga duhalay akong anak, tulay akong anak. Di man pwede na sa Ginoo. Sa may giingon Ginoo,
Go to the world and multiply. So, siya na ang bahala. Ug sa unang panahon, sa katigulangan pa, ilang mga anak, 12 ka buok, 15 ka buok. Hmm? I have a best friend nga sila 16 ka buok. Pat silang 16, pulos professional. Hmm? Sun ko, ano man, ang ilang sekreto silang nanay tatay, kaya sila magmata kada kadlawon, magampo sa rosaryo. Ug silang tanan, pulos professional. Ang Ginoo na mohatag sa tanan atong isalig sa Ginoo, pero karong panahon na igsoon ko daghan karon nga ang ilang gusto lang may matuman, no? Kasagaran sa mga asawa, nag-birth control. Hmm? Palaygit. So, malagi ang rason nga walay ikapabisti, walay ikapa-eskwela, walay ka pakaon, madaot ang figure, tigig panganak, daghan kay mga rason igsuon ko. Muning ato ning pamalandungan. Kung walay obispo nga motugot nimo nini nga mga rason. No? Sa Katoliko nga simbahan, dili gini imong rason. Gawas kon ang imong rason nagpunting, no, sa iyong matris sa taguangkal uban pa nga naa nasakit ka og parte sa imong kinabuhi nini. Igsuon ko ikonsulta duol dayon og obispo. You know, ang tawar baya nga nag-abort ng abortion dili ba kakumpisal og pari nini. Kakakumpisal, obispo jud ka mo kumpisal. Mabitaw tong sa year 2015 katong si Pope Francis nga naghatag siya og dispense ka ng instead nga adto ta mo kumpisal sa obispo, itaga ni kahigayonan nga anak ta sa pari mo kumpisal. So gyud igayon na gyud to igsuon ko. Munang kuno kita manggani naggamit ang kontraseptibo ug nag-abort kita adto jud ta sa obispo. So may atong pagtulon-an sa atong simbahan. Kaya kanang abortion mo ang paglaglag sa bata sa tiyan sa usa ka inahan. Kung nakasala ta niini, no atong basulan, atong hinulsulan ug dili na nato usbon. Dito maglangan mga igsoon ko. Muduol dayon ta kita sa obispo o kumpisal kaniya. Aron ang magrasyag mga panalangin mapadagaya sa matag usa ka nato. Kay ang Ginoo dili gayud makahatag siyang grasya. Kundi makapadagaya siyang grasya sa usa ka tawo nga naghimo og sala. Sabi na kining abortion dako nga sala. Ang tawo nga naghimo og sala o dako nga sala, wala na gyud ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Mupahilayo gayud ang Ginoo. Nga unta isip sa kainahan, no, ato kini obligasyon o katungdanan, ato responsibilidad sa pagpahimugso sa pagpakatawo sa usa ka bata o sa atong bata. No? Bata nga inosente na sulod sa imong sabakan, di lang talang paglaom o pagpangga gisalig ni di kanimo. Ginoo nahimo siya nga imong kaaway ug imong gipatay. Ngunit dako kanig sala in the eyes of God, mortal sin with consent, with knowledge. Kung ugaling mga igsoon na buhat nimo kini salaa, una-una ara gyud igsoon nga unsa ka mananap o kasalbahis sa imong gibuhat. Kay bisan man gani ang mga mananap dili lang makabuhat nini. Usa basulik kini og ayaw paglangan. So dito maglangan yung mga igsuon ko. Kay kanunay kita nakadungog sa ebanghelyo o pulong sa Ginoo nga bisan unsa kadako sa imong sala, anak, unsa kadaghan sa imong sala, pasayloon ko ikaw kay ako nahigugma kanimo. Mo sulti sa Ginoo. Igsuon ato ning pamalandungan, no? Og usab kanunay unta ta magpamalandong nga unsang mga sala binaglakong sala sakit nanglan nga muduot ta dayon sa
obispo sa atong kaparian atong ikumpisal. Kay kining pari itagaan sa authorities pagpasaylo sa atong mga sala. Dili pwede nga mo direct to God ta. Katoliko nga simbahan na ang simbahan anang kaparian yatagan kini og gahom sa pagpasaylo sa atong mga sala, no? Sa atong ikumpisal dayon. Sunod kining gitawag apostasya, ang pagbalhin sa laing relihiyon. Igsuon wala ka mobiya sa imong santos nga simbahan. Ang katoliko nga simbahan wala pa ka nagpabunyag sa laing tinuhuan. Kung bibulag man o galing ikaw igsuon diha sa simbahang katoliko ug ikaw nagpabunyag sa laing tinuhuan, so nawala nimo ang grasya nga langit nun. Ug nawala usab nimo ang Kristohanong pribilehiyo o privilege sa imong kaluwasan. Kung ikaw kaniadto katoliko, binunyagan nga apan karon lain na imong simbahan o lain na imong tinuhuan, igsuon balik sa laing madali sa imong katolikong simbahan og ikumpisal kini. Ayaw paglangan aron madawat ng grasyang panalangin. Mahatag sa Ginoo kanato alang sa kayuhan o sa imong sakit. Sa atong sakit, kumpisal kining salaa nga gitawag og apostasya, apostasy. Duolen ta sa pari aron dili kini mahimong babag sa kayuhan sa atong balatian. Kay ang kining pagkumpisal mao man kini ang pagwagtang, no? Ang pagkumpisal pagwagtang sa sala. Ang pagkumpisal makahatag kini grasya. May balik ang grasya nga panalangin sa Ginoo dinhi kanato. Ang bunyag sa Katoliko mo igsuon dili na mausab. Kay usa lamang ang balang bunyag, wala ang simbahan. So unsa may apostasya? Ang apostasya o sa in English ba apostasy mao kini ang sala sa usa ka binunyagan sa santos nga simbahan batok sa santos nga pagtuo diha sa santos nga simbahan. Kay mga igsuon, ang pagtuo kasa kini nga balaan gikan sa Dios nga imong nadawat sa adlaw sa imong bunyag. Ug si Kristo gayud mismo ang imong nadawat sa imong kinabuhi. Usa kini ka kinabuhi sa Dios. Kinabuhi na supernatural. Ug ikaw mahimong anak sa Dios ug sumusunod sa gingharian sa langit. Ug kay sagrado man ang kinabuhi mga igsuon, makagaba kini kung imo kining isalikway, kung imong isalindot sama sa pabunyag ngadto sa laing simbahan, kung laing tinuhuan. No, makagaba kini. So, atong balikon mga igsoon, kung ikaw nabunyagan man sa laing tinuhuan, balik dayon sa simbahang Katoliko. Duol og pari og kini ikumpisal og biyai, ang imong bag-ong tinuhuan ug sagupa pag-usab ang pagtulunan ug sa mga tulumanon sa simbahang Katoliko. Ang simbahang Katoliko mao ray balaang simbahan nga diha sa yuta dinhi sa yuta kan simbahang Katoliko wala nagtukod ni Jesucristo. Lawas kini ni Kristo. So, mistiko. Siya mismo ang nagtukod niini. Ang tanang simbahan gawa sa Katoliko tinukod ug giinbento lamang sa tao. Ang tinuod nga simbahan mao ang Iglesia Katolika Romana. Nga lain nga nagtukod mao si Jesucristo. So next week atong hisgutan ang upat ka sala batok sa santos nga pagtuo. A sort of catechism kini. So mao ni atong pamalandungan mga igsuon ug labi na sa pag-ayo sa mga balatian o sa balatian o sakit nga niya karon mitakboy kanato ug atong isurrender ang tanan
diha sa Ginoo. So atong pangayoon sa Ginoo, kay ingon man siya pangayo kay ikaw paghatagan, panukto kay ikaw pag-aablihan, pangita kay ikaw makakaplag. So atong pangayoon sa Ginoo ang hingpit nga kayuhan sa tong palatian. Kay kini iyang kabubuton man, iyang gitugot, kini mga balatian, siya naghatag og siya usab may makuha igsuon ko. So siya ang Ginoo sa tanan. So kining balatian kun atong pamalandungan mga igsuon, gugma kini nagihatag sa Dios nga ang tao makamatngon. Ang tao nga mopaduol sa Ginoo, mosangpit kanunay sa Ginoo. Ug kining balatian mao kini ang purification o mao kini paghinlo sa atong kalag. Kay mao kini makapahilangit kanato. No? Hinluan kita sa Ginoo. Kay ang tao nga naa sa balatian, igsuon ko kanunay gina siya nga motawag sa Ginoo. Apan ang tao nga maayo pa og lawas, igsuon ko maglisod siya pag duol sa Ginoo. Ato ning pamalandungan. So, ang pag-ayo sa mga masakiton, kinahanglan nga atong isurrender ang tanan ngadto sa Ginoo. O karon mga igsuon, atong iduko atong mga ulo, o sulod sa kasing-kasing hunahuna ato karong pamalandungan ang mga kasalanan atong nabuhat, atong basulan, atong hinulsulan. Sa makadiyot mo post kita, muhunong kita, makikistorya kita sa Ginoo sa makadiyot. Mga kita sa kaluoy o siyang pasaylo. Kaya niya karon ang Ginoo uban kanato. Anya usab si Mama Mary uban kanato. So mga kitag pasaylo. Ginoo, ania kami, pasaylo kami sa among mga sala gabong nabuhat sa kuna-kuna sa pulong. Kami nagalaom. Ikaw ang Dios, ang Ginoo sa tanan. Among lauman, ang kining balatian karon nga niya kanamo. Nga walay lain, nga makatangtang niini. Walay lain, mga kahatag o hingpit na kundi di ikaw lamang Ginoo. Usa Ginoo, among ihalad kini among nga balatian na kalinlain among sakit. Ug salamat Ginoo ning tanan. Ug karon mga igsuon padayon pangayo pasaylos Ginoo. Among makagagahom ug maluluy ang Ginoo, pinaagi sa imong gahom, papahawa Kuha gikan kanamo kining kalinlain nga balatian nga mitakboy sa among lawas, iuli ang among kusog Ginoo. Ang kusog sa among lawas ug kalipay sa among kalag. Aron ang among bag-ong kayuhan kami mapanalanginan ug kami moalagad kanimo ug sa akong espiritu aron ang kabaskog sa akong lawas moalagad kanimo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. So, mga igsoon, pag-ampo sa pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. O Ginoong Hesus, imo kining kabubuton akong itugyan ang tanan. Ang among tanang paningkamot diha kanimo. Ug amo kining ablihan Ginoo ang kinailadman sa akong kasing-kasing. Ug akong napiton ang balang espiritu nga mopuyo siya dinhi kanako. Akong ihatag akong kinabuhi, akong kasing-kasing, ang unang-huna lawas ug kalag, ang tanan akong paglaom, mga plano ginadamgo sa akong kinabuhi. Ako itugyan diha kanimo Ginoo ang naglabay nga mga panahon sa akong kinabuhi. Ang karon og sa umaabot akong mga problema, ang kinaiya og batasan, ang akong mga kakulangan, ang akong mga panghuna-huna.
ang akong panginabuhi ug akong kaninguhaan, akong makasangkapan, ang akong mga tambal, ang tanan kong relasyon sa akong pamilya, sa akong kaigsuunan o kaparentihan. Akong ihatag kanimo Ginoo ang kapiskay sa akong lawas, ang akong mga panglihok-lihok, ang mga kabilinggan, akong pamilya, akong kaminyuon, akong mga anak o akong mga kahigalaan. Wa diri ka nako Ginoo ang kahalangdon sa pagpanglantaw sa akong kinabuhi. Akong itugyan kanimo Ginoo ang tanan, akong mga kahiubos, akong mga kaguol, ang akong mga kasakitan, ang akong mga kahadlok o mga kabalakag kahingawa sa akong kinabuhi. Kung mga liyo po ako kanimo Ginoo, hugasi ug limpihi ako sa imong balaang dugo. Akong ipagawas ang tanan ngadto sa imong kaming giluy-on, ug sa imong pag-amuma diri kanako Ginoo. Ug sulti ako Ginoo, ug lamdagi ako sa imong kahayag. Ablihi akong dalunggan aron ako makadungog kanimo o Dios. Ablihi ako sa kasing-kasing, labaw pang halawom kapag himamat diha kanimo Ginoo. Gusto ko Ginoo ang imoy gugmaon kapag akos kanako. O Ginoo, ablihi ang pultahan nga kinahanglan ablihan, siraduy ang pultahan nga kinahanglan siraduan. Ug palihog, butang ako mga tiil diha sa tulid ug sigpit nga dalan nga diin may mudala kanako ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. O makagahom nga Dios, kaluy ako, kayo sa ako ka makasasala. Ug dili ako angayan og takos. Ug tabangi ako Ginoo, kaluy ako. Ug mga igsuon, padayon og duko sa ulo, nga itong himuon karon ang pray-over sa mga masakiton. O Ginoo nga mong Dios, ania kami karon imong anak masalaypon. Nga diin na kami naningkamot pag kinabuhi subay sa imong kabubuton. Ug ania karon ang mga balatian sa imong mga anak nga diin nagtinguha sa paghingpit diha kanimo ang kayuhan sa mga balatian nga untay imong ihatag Ginoo kung kaigsuonan ug ipaabot imong kaluoy, ang imong gugma, ang pasaylo sa matag usa kanamo Ginoo, nga unta karon di nga mga balatian nga ihatag mo o Dios ang walay katapusan, ang kahingpitan kapag ayo sa among mga sakit. Tayod kami Ginoo, among pagkamasalaypon. Tayod kami sa among pagkatawhanon, sa mga panghuna-huna katawhanon nga diin o Dios nga mao kini among struggle karon, kundi among gipaningkamutan nga unta amo kining ma-overcome ang tanan. Sa Ginoo ining kagabion karon, ania kami nagadangop kanimo sa makausap pa nga unta imong ipaabot ang imong kaluoy, ang imong pasaylo, ang hingpit na kayuhan sa matag usa kanamo nga kami nag-antos sa balatian. Ug amahan kining tanan, amo kining ihalad gaampo gipasalamatan pinaagi sa bugtong anak nga si Jesucristo uban sa balaang Espiritu, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. So again mga igsuon, daghang kaayong salamat sa pag-view nato karon ining atong formation sa matag semana, matag Domingo nga unta at padayon ug usab tungod sa kabisi
sa mga atong panginabuhi. Tingali mo gahin lang kita anig usa ka oras kanang day katuog nato. Ang unta dili ka ni maputol sa tong pagpamati. So ani kita sa tong topic sa chastity part 5, the 12 tips to holiness and salvation kini magapadayon. So next week, no, instead mo hatag topic ang sunod na to mga obedience. So next Sunday, so maghimatag Lenten recollection. Next Sunday, sa maog hapon nga oras. O announcement, kita anak gyapon ta karon sa pandemic. So ato lang paningkamutan, no, mag-ampot ta kanunay. Unta kining pandemic nga mawala nini. Apan karon sa probinsya kay midaghan na pod. So walay lang tayong mahimo ang pag-ampo ra gayud. So, ipadayon nato itong pag-ampo. Padayon usab nato atong pagsakripisyo ning pag-ampo santos nga rosaryo diha sa balay ug aguban na nagsugod na karon sa matag kadlawon nga tanan. So atong inumduman nga ang pag-ampo sa kadlawon epektibo kaayo. Mo kini makapanalipod sa makatalagman nga moabot kini sa kalibutan. So daghan kaayong salamat. Ug mayong gabi ka natong tanan. Good night and God bless us all.